Hello mga bay, ilang minuto na lang. Pila na lang ka minuto. Pasko na sa Pilipinas. Merry Christmas Philippines! Kumusta ang inyong Pasko diha? Murag busy na kayo ang tanan karon no? Pila na lang ka minuto. Pasko na gyud sa Pilipinas. 10 minutos na lang mga bay ang atong paaboton. Pasko na gyud sa Pilipinas. Og diri ta ang pasmo. Wa may usong Pasko diri mga bay. Mingaw kay sa nga tanan as in. Unya, nakoy pagkaon diri giandam. Kaonon ako og kuana og alas 12 na sa Pilipinas. Diri kay alas 6:50 pa man ang takna sa kagabhion. Hi bye, Sahara Lagmay, Merry Christmas. Rich Milin Atiga. Salamat sa pagbati. Salamat sa tanang nag-greet na ko ha sa akong adlaw na tawhan na puna na gid akong edad. 18 na ko karon. Ay, feeling teens. Nagara po siya no. Hello ninyong tanan. Daghan kayong salamat sa inyong mga greetings. Nana akong handa diri nakaandam na. Og perti naman yung bibuha karon sa Pilipinas no. Perti nang pabuto karon daghan na kayong nagklase-klaseng mga pabuto. Or naapa ba'y pabuto sa Pilipinas karon? Uso ka nang wala ba gibawal? Or pabuto sa banig na lang. Sus, Ginoo ko nawala man ang signal oy. Basta mga bay, piti na yung bibuha karon sa Pilipinas. Pasko na gyud karon sa Pilipinas, piti nang bibuha. Daghan na kaayog mga mga gipang-anda, mga nagklase-klase mga pagkaon sa Pilipinas. Kita tawo na ani nga walay Pasko dire, piti mingawa, pasmo ang damdami na mo ani. Diri nagsok-sok rami sa sook kay way usong Christmas diri mga bay. Pero murag naanad naman taan niya atong kahimtang nga magpasko ra taan ning inusara. Tabang mga langit. As kami ngawa mga bay. Napa bay paboto karon sa Pilipinas? Wala pa ba gibawal? Or kung gibawal ang paboto, okay ra gihapon paboto lang mo sa banigod. Di ako'y sudan diri na ako'y giandam diri nga kauno na ako ini ka alas 12 sa Pilipinas. Kuan akong sudan ID. ID ni sa ulang mga bay. Mora gid akong nakayanan karong adlaw jud. Daghan kayong ID oh. Oh. Mga unta ninyo. Merry Christmas. Diara. ID sa ulang. Mora gid nakayanan karong adlaw. Merry Christmas ninyong tanan, OFW, Kogera. Salamat kay sa greetings. Salamat kay sa inyong mga greetings sa mga greetings din hikan ako. Salamat kay tanan man makahubag og kasing-kasing ang tanan niyo mga greetings. Makahubag. Makakuan kanang kung sa Tagalog pa nakakataba ng puso. Sa Bisaya makatambok sa kasing-kasing. Bye, Ann Padillo. Hello, Merry Christmas. Mami Jane Alpante, Merry Christmas. Mayong Pasko, mingaw pa, pasmo damdami na to ani. Armin Nadado, hello. Og mayong pagbiyahe. Mama Jane Alpante sa imuhang higala. Suod nga higala og suod nga kaaway dinhi sa kalibutan nga si Snooki Bakos. Mayong pagbiyahe ba Snooki Bakos. Sakto jud kay imong pagpauli no nga Pasko kayo. Nigabot gid nimo dito daghan na naglinya. Kay mangayo nagpinaskuhan. Ala sige, andam na mga tag 5 pesos. 5 pesos lamang. Tag 5 lang siya, tag 5. Kung sa kuan pa, singalan ani. Kung sa mga maninay pa nga diri sa layo, tigagmay lang siya ihatag kay kanang kausara biya mi nakakaon sa inyo ha sa bunyag. Unya og mamasko mo kada tuig. Pildi mi pildi. Ang mga maninay nga naa sa layong dapit naluwas gid ta sa sa atong mga unsa ni sa atong mga kinugos sa paghatag og pinaskuhan. Unya kanang tingbo na lang ang pinaskuhan inig uli sa mga sa atong mga kinugos intawan kay kita ani diya man ta sa layo so kausara man ta nakakaon sa ilahang sa bunyag nila kausara man to mga kantidad siguro og 80 pesos atong nakaon. Unya
sugod sila mag-birthday, Pasko, magsige nagpangayog regalo. Pildi ta ni nga bay kaya to ang nakaon sa ilang bunyag 80 pesos ra. Nya kita sige taghatag kada tuig kada birthday. Sa mukha. Siyalan po na. Bye Maria Baliena Bihero. Hello, Merry Christmas. Salamat kay Janet Iskasinas Owen. Merry Christmas. Why na Mia. Philly Hollywood, Merry Christmas. Sayed Margox, hello. Jobel Valley, Oliano, mga unta mga bay. Amsa na may oras? Mag-alarm tabi. Kay ulahi mangitaan ig oras. Oy, 4 ka minuto na lang. Pasko na sa Pilipinas. Pasko. Pasko sa Pilipinas. Diri Pasko. Pasko in town piting Mingawa. Na karon diyan ako sa kong kwarto kay kanang it's pahulay time na. Rest time na nako karon gikan alas 6 tama alas 8 duha ka oras. So matulog man unta ko. Matulog man ta ko nya pabuton na lang nako ang alas 12. Nya magkaon ko aning ID. Tabangi ko ninyo. Dawzen, hello, Merry Christmas. Mary Jean Iwayan Alcazaren. Merry Christmas nimo Lolita Ligario. Busy naman kaya mga tao karon kay Pasko na lagi sa ato. Dayon, busy na gyud kaayo sila. Dili sa ako mulaag karon sa ako ang timeline no kay pitinighan ang mga pagkaon. Nagpalaway na po sila pag-ayo. Daghan kay mga pagkaon may pang post tawon. Gipalaway gyud mi dinhi nga piti mingawa na mo dinhi wa gyud pa. Shush, ang signal nangaway pa gyud ang signal, wa na. Impas gid ni karon. Mga unta mga bay. Pila na lang ka minuto. Bantay ti anig oras ni. Ulahi madagay ni akong relo oy. Alas 6:57. 3 minutos na lang bay. Dito pasiaw ra na sa mga kinugos nako ha. Tingbon lang nako. Usaram ka kinugos no nako. Nya wa pud ko kadto ato sa iyang bunyag. Kay di amang ko ato diri. So kinugos nako siya sa Facebook ra. Wa pag ikoy kinugos sa personal. Kasi lang kansi ta ani kay pangayuan tag binaskuhan personal wa ta kakaon sa ilang bunyag. Bye Zap Alkisar. Merry Christmas ninyo. Gianna Bitsy by wala man. Bye Johnny Rodriguez. Merry Christmas. Des akong giingon di ay no nga kining mga kamo mga tapulan jud kayo mo ha kung mo greet mo Merry Christmas. Kumplituha pud taon ninyo ang Christmas kay Christ biana Christmas. Christmas ba na? Ayaw mo pag tinapulan ang Christmas, inyo nang himuong X. Ayaw tawon. Kumplituha ang Christmas. Kay loay kayo si Christ, inyo nang himong X. Gimo inyong X inyong kinabuhi. Pindog in taong kamera. Ang signal bintaw di mga una ta mga bay. Wa pa may alas 12 time siya. Wato na tong alas 12 aron makakaon na. Usa ka minuto na lang. Alas 12 na makakaon na gigog ID. Daghan kay ning ID nako. Gahapon pa man usa ka kilo ang ilahang gipalit. Nya kay ipaprito man tanan, gipamutla na kog ulo. Pamutla na kog ulo. Di ade ulo ra. Ulo nya usa kilo ako ray gakaon. Tabangi kun yung kaon ani. Then ako isasawan diri nga napakalupit. Okay, usa ka minuto na lang. Happy birthday to me. Merry Christmas everybody! Merry Christmas Philippines! Usa na lamang ka minuto, pastila ni kalakiha. Merry Christmas sa tanan ako mga mahal nako sa kinabuhi nga sa kadaghan ninyo. Duha ra gyud ka buhok ang ni-greet nako. Salamat kayo ha. Salamat kayo karon hibaw-an na nako. Nga pinangga jud kay ko ninyo. Salamat kayo. Sa 50 ka buok nga kamag-anak nako. Duha ra ka buok ni greet. Salamat kayo sa inyong pagpangga sa effort sa duha nga nag-greet nako. Salamat kayo. Nakaka-touch. Grabe. Okay. Hala ka bay, alas 12 na bay. Pabuto na ta bay. Di pabuto na ta ani tabangi tag paaning ulo. Bye. Halsi Monyob. Hello Elma Chungson Hamil. Mga unta mga bay. Merry Christmas kanyong tanan. Alas 12 na sa Pilipinas. Nagbuto-buto na karon sa Pilipinas. Salamat kayo sa tanang nag-greet. Salamat kayo. Happy birthday to me.
Sakto na gid akong edad karon nga 18. 18. Bye Tony Maclor. Hello, salamat kayo sa greetings. Sa tanan niyong greetings, salamat kayo. Lagi. Pito, akong edad ko anong gid karon akong edad. Time sa kwintahon sa nako mga bay ha. Nalimot man ko sa akong kuan sa akong edad. Time siya maadto sa tag calculator. Lain naman kay palaban naman tag calculator. Siya lang. Yara. Natawo ko mga bay alas 12:06 sa buntag sa kadlawon. So alas 12:06 na una ra og 6 minutos si Jesucristo. Mao ni nga Pasko gyud ko natawo. Natawo ko adtong tuig 1984. Nya karon kay 2018 naman. Ang edad nako 34 na gyud bay. Atong miaging tuig double 3. Karon 34 na gyud, 34. Gamay na lang kulang 40 na. Bye Big Sotomayor. Hello, salamat kayo. Unya hantod karon nagsige kog liili sa akong mensahe sa ako ang mga agalon. Bye Ruby Lastra. Nagsige kog liili sa akong mensahe sa ilahang WhatsApp. Hantod karon wa pa gid nila basahan ang gahi. Nang gahi taon. Siguro nakita na nila sa ilang screen ang ako ang message. Gi-scroll down lang siguro nila. O taas kaayo ang akong mensahe. Taas na kaito para sa ilaha. Bay makulbaan manggug ko bay og mag-istorya bitaw ko sa ilahang atubangan. Di ko makasabot sa akong gibati mura kog mangluspad. Kung di ko mangluspad, mamulag maayo akong aping murag katong nakatagay og kulapo bitaw. Paita ni manguyab no. O mo to nya primero pa lang nimong kuan bungat sa istorya nimo. Wa na potlo na nilang imuhang istorya kay daghan na kay sila istorya. So may to nga nagpadala na lang kog suwat. Pero pakyas gyapon mga bay, pakyas gyapon. Hantog karon wa gyud nila basaha. Sige na kog lilian ni akong cellphone. Kano siya man ibasahon niya akong mensahe. Bantay lang mo ha. Sige. Bye Patma. Muhammad, salamat kayo sa greetings. Maricel Malalay Noko, hello. Salamat kayo. Kinsa maning nagkuan, kinsa maning si Bye Ellie Wood, salamat kayo sa imong mensahe. Bye, daghang kaayong salamat sa akong mga mahal sa kinabuhi din sa social media, sa aking inay, sa akong mama, sa akong mami, sa akong mga kapatid, sa akong mga sister. Bye. Salamat kay inyong tanan. Maayo pa mo. Kay nang greet pa mo nako. Ako tao mga mahal sa kinabuhi, nalimtan ang gyud ko. Ilahara kong mahinumduman kung panahon na sa sweldo. Bye Ria Hiraldis, hello, salamat kayo. Sanbon Tingbon, hello, salamat kayo sa greetings. Amina Abdallah, hello. Kang sa to, taas man kayo. Bitani Ramos, hello, salamat kayo. Bye Van Avilo, salamat kayo. Maricel Malalay Nokos, salamat kayo in taon. Ako mga mahal sa kinabuhi. May nag-chat karon ako ayaan. Hello Manang, salamat kayo. Merry Christmas. Igsoon sa akong amahan, salamat kayo Manang. Makatats man og kanang mga mahal na nato sa kinabuhi. Pero makatiyabaw man ta, ni kalimtan man ta. Salamat kay mga bay ha. Tapos salamat kay inyong tanan. Appreciate kay nako tanan ninyo mga greetings. Unta makagawas ko ugma ano, kun dili ugma sunod ugma okay ra kayo. Ngaon ta dinyo. Mara ni tawo na handa ni Inday ulo sa pasayan. Daghan oh. Rose ID. Ngaon ta. Ay day usa ka buk unod. Uy na usa ka buk unod. Nag-ihap manggug ko mga bay kay. Di bahin-bahin ako ni sa tulo ka lutuan kay tulo ka lutuan man kuno. Nya tag 20-20 naman to na may nabungkig nga tulo ka buok. So swertihan ako inay nabungkig. Tag ngutahan na sila pila ka buok sulod sa kaputos. Ingon dayon ko nga 20. 20 ako lang ginga nga naay usa 21 pero 20 ra gud to tanan tag 20-20. Problema ani karon nigluto na ko kung iphon kung 20 na bay 21. Sakpan ko ani. Kay di arang ikaon. Di ay sobra sa pag-ihap-ihap.
Inihap gidiri ang ingon ani bay kay mahal manggug kayo bay. Ipon jud nila. Dayon tawan maadto na lang ko sa ulo. Bay Zeleva Neure. Saan man na pag-pronounce? Roselyn Sanchez. Hello, Merry Christmas. Ria Paskin, Bilya Campa. Hello, Merry Christmas. Yung tanan. Merry Christmas. Masalan ba niya? Mingaw kay diri mga bay tawon. Ngong talon nyo. Salamat kayo sa mga nag-greet na ko. Di na ako nakalimutan sa tibok kong kinabuhi yung mag-greeting. Salamat kayo. Bye. Giselle Fernandez. Bye, Zilev. Neure. Saan mo na pagbasa na imong ngalan, oy? Newer. Wala na ka diha. Andy Morales. Hello. Hello. Salamat kayo ba? Eileen Montañas. Maria Teresa Baduara. Asiana Macapo. Emily Garufel. Hello. Salamat kayo. Maria Albanez. Salamat, bye. Mabili. Hello. Asa mo dapit karon? Gakuan lagi mo. Busy lagi mo diri sig milantaw sa ako. Wala sa mong ipang-greet sa inyo hang mga mahal sa kinabuhi. Mag-appear taglapa-lapa ni. Rian May Never Fade. Hello. Meaning Corsica. Abi na ko gulay maglantaw sa kong live karon kay busy mo pakig-istorya sa inyo mga mahal sa kinabuhi pero murag daghan kita ni mga kuang karon. Bye Maria Bishop. Hello. Merry Christmas ni mo dia. Kumusta man Pasko dia, bye. Daghan kita ni karon nga kuano nga siya ni pasmo ang damdamin. Bay mga on na tag ulo ani mga bay. Mura na yan lain taon ako, oh. Merry Christmas ninyo tanan. Salamat maglaho kang samto Stella Belila. Hello. Bowie Chris. Hello. Rigel Sarda King. Salamat kayo Maribik Mayo. Merry Christmas kaninyo tanan. And Kim. Hello, Anastasia Asuge, Regalado. Kang Emily Garofel, hello. Merry Christmas niyo tanan. Brian John, Pauya, Merry Christmas. Salamat kay bay. Jubilin Boris, Perla Focada, Sinangate, hello. Merry Christmas, Merry Christmas. Pretty mingawa mga bay, no? Kisa man diha ang gikalimtan sa mga mahal sa kinabuhi. Sama na ako ba? Nalimtan ko, siguro ugma, gini sila siguro mo, kwan. Mo greet din na ako busy pa kay sila karon siguro kuan kinanaanay dito sa kuan by Gina Bonga Reynes, Susan sa Cabuena, hello kay Roshan Kanonoy Mili nga nawala bay. Wala sige diri magpapat aning ID sa kuan puros ID. Panihapon na ni dang pamahaw. Kalaki ha. Mingaw kay diri bay sus. Wag din tayo uso diri Pasko. Cruising dagook hilo nimo bay. Diri magtapok tang mga nalimtan sa Pilipinas. Minumduman lang tani kung things will do na naanad man ta no. Bay sorry zi. Lami pang tagamon sila, bisag ko siya lang kabuwan ba, di padalaan, kagwanta ka ta. Maglaho kang bayana, o dera. Jim Will Bonita, hello, salamat kayo. Rexlyn Palates, MG Country CP. Kuli Ryan Carl, hello, salamat kay Jos Lotelia. Tulits Koreano, hello, salamat kayo. Eugene, sige Eugene, lisod basaw na pido ni mo. Marites Paseno, hello, Emily Padilla. Bay, singkwang kungkong. Daghan na kita ni bay, wagi naka hinumdum na to anin taon. Bay, Diana Ugzimar, hello. Kang Aida Ramirez Guillemar, Lita Sardan. Mao lagi bay, gikalimtan na kita ni bay. Mo ni nga kalimtan pug kanato sila bisag usa lang kabuwan. No? Usa lang kabuwan ba kalimtan nato sila. Wa man giusyo dinhing Pasko gyud. Pero syempre nana gid sa atong kasing-kasing ang diwa ng Pasko. Bisag way Pasko diri nilaom gihapon ta nga i-greet po ta sa atong mga mahal sa kinabuhi. Dako na kay ito kalipay. Pero wala gid ta zero balance.
Di day zero balance. Naitulo ka buk. Dayon. Suwayan ka nato sila. Suwayan lang ba? Suwayan lang. Kuan, permirong bulan sa tuig 2019. Suwayan na to, papasmuhon sila. Makaya ka na to, no? Salam po ni atong kasing-kasing, nga lumoy man sab kayo. Hello sa ato ang Admin Charlie. He's watching right now. Hello, bye, Admin Charlie. Merry Christmas. Daghan kayong salamat sa tanan nimong mga nahimong tabang din sa atong payag. Kami rin taong duha intawan ni Admin Charlie diri bay Sigig Bugno. Sa atong payag intawan. Kami ring duha gid intawan ni. Salamat kay tanan mga bay. So sa wala ka laag sa ako ang istasyon sa YouTube. Laag lang mo dito, i-type lang ninyo ang Inday Kabkab. O dara dito ako ang mga salida tanan-tanan puros videos. O wala gid natupad ang ako ang wish nga untay nig birthday nako. 40,000 na ang ako ang mga followers dito pero wala jud gihatag o kira ang primerong wish. Ay kaduhang wish nga untay makagawas ko og mapuhon. Okay ra po kung dili ihatag, may ra pod kay aron di magasto ni akong kwarta diri nga matoy. Tinabunan siya ako ang kaban. Bye, Mira Flor. Joyce Journey, hello. Merry Christmas. Josephine Suerte, Patanaw. Manso Danilo, hello. Sana. Jing Wise, no, hello. Wala. Lucky Susi, kang Ankim, kang yan, Awayab. Wayab. Merry Christmas. Kay Roros Joken, Yelni, Morales is Scrupolo. Dira na bumbo na takabay. Sini. Wala lagi invite sa ako. Ambot lang pag kuan na ba ibutang na diha ang see first para makakita rin kas kong live. Daghan lagi gaingon nga kanang dili lagi na makita nimong live inday. Na ay mga mag-ingon. Dayon ambot ngano na nag-unfollow na siguro mo siya ako. Binda Pangan Faustino, hello nimo bay, salamat kayo mong di ninyo makita. Siya lang po mo no. Bye Angel Ligaray, hello. Kang Bill Lintorio. Merry Christmas ninyo tanan. Pakanas ako. Nga antan niyo. Di ay handa ulo sa ulang. Ulang man ni sa amo. Sa uban pasayan. Kit-kit na lang taaning ulo. Sa maminga mo jud kayong Pasko dire. Pasko diri og bagong tuig. Murag wala lang. Daro gihapon mi. Ha? Kamu dia bibo kayo mo. Bye. Perla Fucodo, Sinangote. Kemudian sa Pilipinas, piting bibuhan ninyo. Okay ra gihapon basta kay lipayon lang mo dia. Kami diri murag wala lang yung tawon. Diya siya, diya siya Daplin. Bye, Janet Monida. Hello, bye. Merry Christmas. Diya Daplin taon. Sige, sige lagloko. Kaon man. Minga man yung Pasko dire. Hain man tong lawas gini, ha? Naman to isa kabuok lawas. Nakaon na ba nako pa? Nawala lagi dire. Madagay ko bisita. Usara ito kabuklawas, nawala pa. Matupadulong. Nawala gini taon, puro sa ID. Naman ko ipakita ganyan sa kabuklawas. Aning ulang. Nya nawala pa tawon, ahain matupadong. Sa alam po ni oy. Ang saring kalakihan ni nawala. Gikaon na ba nako? Nakaon na ba ito na akong lawas? Time siya pangitaon na ako ang ikog. Kung niya ang ikog, nakaon na gito na akong lawas. Ay namang ikog. Usa na lang gani kabuok. Nawala pa. Puros ulo. Ang usa kabuok lawas. Nawala pa. Nakaon na gito na ako mga bay. Nakaon na ako. Diyan naman ang ikog. Hasta sula eh. Nabala pa ko kabkab sa lawas kay puros ulo lagi. Kay inihap man ang lawas god. By Dennis Rukia Asnayab. Muka lagi.
Kuy habi na kog napatoy lawas. Nakabuk lawas oy. Nya di apa sige pa ning ulo oh. Usa ra magkabo.